Ganira lang na dong kay. Kung di kasabang sa amo dong. Agi ni mo. Boss. Unsa na, boss? Nga, boss? Pakyaw? Adi, inadlaw ra ni boss. Inadlaw mo trabaho dire. Kami may maintenance ni kay Bilang si adlaw niyo dire? 200. 200 ang adlaw ninyo? Oh, 200 pag mo. Adlaw dire. Unsa man pagkabuhi ninyo ana nga 200 ang adlaw? Dugay na kay kong trabaho dire sa niya. Mo gani gibuhin ako sa pamilya. Yung trabaho kay ang amo-amo dato kayo. Ay, Nya, salig ra niya sa amo dire. kada ko ang nagdabsan na ninyo diha gani. Nya ganihang udto porting inita. 200 ang adlaw inana ra inyo. Okay ra boss kay Tao nga sahod ng ang inana. ako sa diha nga ang ako amo ako matabangan kay iya man siguro na buhi man siguro sa sweldo. Sweldohan mi niya makapalit og bugas may na lang na. Inyo na ako no 200 ang adlaw nya ang negosyo sa imo amo. Grabe gina na bugasan ay dagko ginag Oh, dagko gina sila tindahan. Dako pila pa naka-outlet nila. ang di dako nga dato ko na kwartahan. Mano kami mahimo gamin ang tao nga mabuhi sa dako pamilya. Boss, away katambag sa imuha ba? Ay padayon ng 200 ang adlaw di ka mabuhi ana ay. Kuan sad Pila ka anak nimo ron? 5. Oh, imang ka anak 5 nya 200 ang adlaw unsa man na pagpalit? Unsa may O sa una bugas kanang 200 makapalit na mo kanang 3 ka kilo. unsay tulo ka kilo nga 50 naman kilos bugas. Oh, nya 200. Napag sobra gamay ipalit ako buwad budget nako. Makakaon gid mi sa kuan man na ning salig gyud ko ning ako amo nga sa gamay ra kog sweldo mabuhi gid mi. Ang tawag na si Muha boss, uto-uto yung ka boss. Bilang kay Mas bali pa og mangutang kag kwarta paghuman inegosyo nimo. na way pa utang sa ako bosoy pobre gyud ko nya. Wa man koy ikabayad sa gumutang ko. Ang ako di nga ako mabuhi lang ganun yan ako pamilya. Ay grabe pud anang 200 ang adlaw. Boss di magsilbi nang inanay. Ako'y katambag sa imo 200 ang adlaw. Una-una ako no pilang kilos bugas, di ba ginakaabot 2 ka kilo gani? 5 ka mong anak nimo. Buhi ra man gyapon kay kana ako man anak kasabang man na 200 man gyapon ni adlaw. Nakatabang-tabang na. Nya para wala ka eskwela. Sabot gina kay wa ka eskwela. Ordantas to amo dong riro. Kada kung Lunes aron nya wa mo eskwela nang imo anak di samot gyud na. Way grado inana na ang jangtod. Aw pa eskwela hinoon sa kusildo murag di nakakaya. Dili. Mobita na ako anak apil na ako guuna nya 200 siya 400. Wala gyud boss ang namin nakapalagay boss. Okay. Makapalit Kining mga kwartahan boss, kining mga dato, tiwasan yung mga pobre. Adi sa ay sa dinanaa boss. Dili man natiwas good kay nabuhi man ta sa ila bahala gamay sildo basta ang importante gi patrabaho ta nila. Ug wa ko patrabaho diri unsa may ibuhi na ko sa pamilya. Mo lagi antos lang lagi. Pero di gyud ta na maayo dapat patas-taasan no ta na sweldo oy. Patas-taasan na grabe po nang 200 ang adlaw oy. Agwanta lang ta ni boss kay Ako, naman ta di man singon sa pagpanghambog. 500 yun ang adlaw nako. Tuloy anak nako, kulangan pa manggali na. Kana pa kang imo. Yang ako magugos maiko gusto ko mahawa diri kay dugay na magugod mo man gibuhi na. Nya manguntahan ako sa imo boss, naluoy kang amo nimo sa imo ana. Murag tan-aw nako, way kaluoy. Una-una, 5 ka bak anak nimo, 200 ang adlaw nimo. Ana loy na siya boss kay wa pa na mo lagi football ako niya ning ako trabaho. At taway, uto-uto gid ka boss, di na mo ginana boss oy. Ay ka bahala kay nana magay boss Loy talaga. sila oy kay may di ko football na ning trabaho. Ay bahala kay.